Guys, na ay nagbanha bitaw guys. Traktor na guys. Mga may idaro ba sa basa magtanong na traktor na basin baong kanunay lay itong makapiright sa mga vlog guys. Bisan mag kanang vlog ko mga umi nga nasa Jollibee mga copyright bisan magtahi ko copyright ko bawang sanay makaka-copyright ng mga vlog guys jagang review mo ano na makuhaan nabot na po 17 nagkaroon na magbitang mawalan kong gana sa pag-vlog pag-anak guys o nga harang mong di pa ibaw nga kanang nagbana karon guys buwan na traktor kaya tingbasak na po diri sana na po'y bagyo nga umaabot may kabaw kung sana po'y among danatan masig mag-burn out na po hindi na po kumaka-vlog. Hi guys, good afternoon guys. Good afternoon. Sorry nga karon ko itong nakabalik ko vlog guys. Kay 2 weeks after na siguro gikan sa bagyo nga agaton o basyan. Sige mag-burn out diri sa amo guys. Mag-burn out ba di ko maka-upload kay wifi may kay ang tower sa dito facility guys nga mo ay gisaligan kurente ng guba man giadso pa mo nga taud ko nga wa maka-vlog mga karon guys April 26 or 27, 2022 karon pa ko nakabalik vlog guys. Sorry ka ano guys, nawa mo makasunod sa mga vlog. Ang hinaot ko nga, hindi mo magsawa sa pagsunod sa akong mga vlog guys. Kaya tabang ni ako na ninyo na ano na ako ito sa akong mga upload. Ang guys, karon tahi ko kuan ang kaputol na siya sa kanang tanawin ka mo balik ka dahil ka mo tanad sa napian niya hanggang pikas balik ka niya magtahi ko karon guys putol sa pantalon na hujong gitigong mo na ako na may uban na tinabas na ako nang kuan sa akong mga tinabas ang mga ilabot sa naman ko yung mga adyo ako niya karon adyo na ilabot kay red ang color guys na may skirt kaya naman ko ako nasa bibila ang buhatan ko skirt palimutan ako nito guys nindot palitan ako basta rin ang color sa katupong mahilig sa color na red. Si bibilag kay ikan nag-eskwela naman ron sa Jan primerong adlaw sa isang face-to-face na nag-eskwela. Kung makuhon ikaduha, mahahayan akong isang isubok ang skirt. Palihog ko na yung tanang guys. Man niyang hawak. Waistline is 22.
na na guys, banha. Daan ang motor mo yung banha. Garter at likuran guys, kay bata pa man ang suot.
Kaya na guys, malipay na niyang apo din yung makakita. Ilang iso o pagpapuhos ilang pag-eskwela. Ikaduha ka adlaw sa ilang pag-eskwela. Guys. Carter ang likod. Salamat sa inyong pagtanaw guys sa akong pagtahi og skirt, red skirt ni Baby Love. Salamat, suportahi ko ninyo guys sa akong mga vlog. Daghang kadong salamat guys.